Ito relax, hindi ka diriwang. Pangway sa gamay. Kuan ba? Nakoy problema. Saan man? Hadlok ko mo gamay ni kuntiyan na ni ba? Ano man? Ano ko'y gana mo kaon mo? Gana. Kanang wala may lami ikaw, wala big ko'y malamihan yun. Bisan siya kung ikaw, di lagit ko mo lami, bisan pag-unsa. Oo? Totoo naman ni, wala ko nagsabot sa imo. Pagpatamba na lang ko ha. Magpatambal ka? Naman daw ilado dili mo ng balay, anak. Anong mawa ang panasa. Ay sus, gasto-gasto ramang ka. Uy nga, pitos kaya ang kaintang na to karon. Kuan na lang. Wadi ko ka-share sa imo sa college pa ko nga. Kuan ka nang ako'y sideline, kabalo mo ko manambalin na. Wait, what? Sure ba? Lagi, sige, ayaw na paggasto ako rin bana. Sige, ikaw na lang. Ikaw na lang. Sige, ay sa kay kuan sana ako kung mga gamit. Mapagkita kay gamit. Una Sa, pangit. Sige, pag-ready. I-focus yun din mong hunahuna ha. I-focus jud na maulian jud ka. Kay kung dili ka mag-focus, di magyud ka maulian. Kay nagyud na sa imong kuan ha. Sure ka na, gigika ni? Sure ko, piyo nga yung mata, ha? Ilang man? Piyo nga. Talaga. Urimos, tugnos, ginamos, giputos! Urimos, tugnos, ginamos, giputos! Uli anak ka, wag. Uli anak ka. Yan, report mo na to? Balik na imong panglasa. Sure ka to, ulihan na gyud ko. Sige. Pamuhay na dito, pamuhay. Pamuhay sa dito. Igdas na lang ko. Kay ka. Kuan sa... Imna sa ningkok, kay para pang relax. Ay, may ginagandam kag ko. Ako manunta na niya, wa na may lain ra ba? Kuan ako sa iyo. Salamat kayo. Imo na na. Tuyaw ni!